Sa pikasbahin, nakakuha na og usa ka silver medal ang Caraga Region subay sa nagpadayon karon nga Palarong Pambansa 2025 sa Ilocos Norte. Kini pinaagi ni Mary Jane Magbanwa sa Libertad National High School sa Barangay Libertad, Bunawan, Agusan del Sur sa athletics event. Human nga siya ang ikaduha sa 300-meter run secondary girls. Sigon ni Pedro Texon, ang tigpamaba sa Department of Education kon DepEd Caraga, ubos sa training ni Ruel Algofera, ilalom sa mga coaches nga sila Dina May Montilla ug Mary Apple Miranda, ang agsornon runner. Ang ubang mga dula kagahapon nga nang daog mao ang volleyball secondary boys batok sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARM, basketball 5-on-5 secondary boys batok sa Cordillera Administrative Region kon CAR, table tennis elementary boys batok sa Region 2, volleyball secondary boys batok sa BARM, softball secondary batok sa CAR, secondary table tennis boys team event batok sa Central Luzon, basketball girls 3-on-3 batok sa Western Visayas. Ingon man sa athletics pinaagi ni Mary Jane Magbanwa. Halos tanan matud pa nga mga atleta sa Caraga adunay dula karong adlaw, gawas lang sa swimming nga ugma pasugdan. Giklaro usab sa opisyal nga adunay atleta sa rehiyon nga gi-isolate human nagka chickenpox.